Nagsugod na ang National Bureau of Investigation o NBI sa pagsusi sa pagpang-ambush sa usa ka abogada ug iyang batan-ong anak. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, gawas sa kapulisan nag-imbestigar sab karon ang NBI nining nahitabong pagpang-ambush sa usa ka babaeng abogada. Setyembre 2 nakadawat og komunikasyon ang National Bureau of Investigation kabahin sa nahitabo kang attorney Karen Quinianola Gonzalez. Pinaagi sa igsuon sa biktima, gihangyo niini ang pagsud sa NBI sa maong kaso. Maong milusad og pakisusi ang NBI Cebu office nga nagbase sa Mandawi sa gikonsidera nila nga command case. Inabagan sila sa mga personnel sa ilang regional office aron makahipos og impormasyon. We consider this a command case considering the impact of this case to the public, especially to the legal profession, no less than the IBP and other concerned sectors. Usa sa una nilang gibuhat ang paghipos sa mga CCTV footages. Taas-taas ang proseso kay lakip niini ang gikan pa sa gitrabahuan sa biktima sa Cebu Ports Authority. Until such time that she was ambushed along Edge Cortez. Pasabot sa NBI, parallel investigation ang himuon nila, sanglit nag-imbestigar na sab sa maong kaso ang Philippine National Police. Matod ni Pura, posibleng makig-discuss usab sila sa kapulisan kalabot sa ilang mahipos nga impormasyon. Lan, lakip sa motibo nga gisusi karon sa NBI kung work-related ba kinitabong pagpang-ambush o baka may personal nga hinungdan ngadto sa biktima. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.